Buhayin ako ninyo ba? Buhayin ako ninyo. Di ba kaangay na mo buyan? Kanasay mo ang kwarta! Wala man ko'y kwarta. Wala kay kwarta! Pero ang imong uyab, tag-iya sa kalibutan, daghan kay kwarta! Ngano nga kung may mong kwaon, dapat siya ra. Ikaw ang mong gikuha! Tungod kay dool kasi ang kasing-kasing. Boss, si plano ano eh? Boss, pwede tilawan eh! Ayun yung hilabte. Kay kinahanglan pala tong kwartaan eh. Boss, nakasiguro ka? Nga na mo claim ano eh? Ngano na kayon mo ka na? Apiki nam ni boss. Kung sa isda pa, dubok na. Taka araman mo. May asim pa man ako. Asim sa imong mata. Muram di kag piranha. Nagpula lang na imong mata. Mga hinawayon, mangkay mo. Bantay lag maluwas ko. Kay pangkitkiton tagyud mo. Tawagi iyang hinigog mo. Nya, ningring na. Wala pa boss. Wala pa siguro signal. Basin wa kay load. Ay, tama day boss. Na-expire naman ko ganiha. Tanga! Kabulungwet, tindahan dire! Mao ding nangidnap na mo kay wa na mo'y load. Saba! Baho ag shoot! Loadan ta na lang mo para matawagan ninyo akong hinigugma. Sige! Boss, abot na. Gusto pa may kipaabot mo? Tawagin na! Paghulat sa boss, kay nag-register pa ko. Excited mga ka. Gimingaw na ko sa palala ba? Gimingaw na kong tubtuod. Tuon sa ko to siya, bigyan mo. Gilok na kayo. Your phone ringing. Your phone ringing. Hello? Oy, tara boss. Tubag na boss. Hello! Uya ba ninyo nami? Ha? Kitsa ba ni? Anong kailam ka sa mga asawa? Kung gusto pa ka makatilaw sa imong asawa, pagdala og kwarta. Ha? Scammer man siguro ni. Adi ko mo to kay way tingog. Gusto jud ka makadungog? Babe, tabang, luwasan ako diri. Oh, unya. Kadungog na ka. Big! Di ka po kumuto. Pangutan na daw sa ilas na kong kikaon gapon. Di jud ka mo tuog yun? Oh, tubag ka! Bulad nga pinikas nga naibuhok. Unya! Guspay na ka? Correct! Babe, pili mo sugot kaya nga lang kadali ninyo siya makuha. Pila man na inyong gusto? $1 million! Sarado kandado! Ito na nakadaghan na! Ha? Ano kandidada eh? Pero sige lang, ngayon ako tabang sa kong pinakamatalik ka kaibigan na si Juyax the Hitman. Bantay lang mo. Sige! Aman ta magkita! Tuod ka sa may kapihan, dire sa may Tarago. Lugar sa mga banyagang mananakop. Sige! Wala ko katuod diya, pero pamilyar na ako na. Kaya naiduha ka buwang diya, baig laki. Very good! Sabot ta! Wala'y dala na yung pulis. Kapi kita! Kaintindihan ba tayo, boy? Sige! Di po kong magdalag pulis. Sige, tawagan akong pinakamatalik na kaibigan na si Juyax the Hitman. Kay sure ko, siya yun ang makasulbad sa akong mga problema. Kaya para makuha niya ang akong hinigugma. Ito ba ganitong hanaw eh? Tumaga na yung taon. Your phone ringing. Your phone ringing. Big boy, come pick up your phone. Ano? How you know pick up your phone? Your phone ringing. Oh, hello, isa man eh. Ito kaya ni mong tubag, oy. Naku, importante ipahimo sa imo ba? Mao ba? Unsa man na? Akong asawa, Juyax. Kikidnap. Dako ko kayo, ransom. Dili na ko kaya. Maunang ikaw akong gitawagan. Kay kabalo ko nga ikaw ang pinakabagtik nga hitman, Ria. Ha? Pero niundan ako ng bisyo.
Nagtarong na ko sa akong kinabuhi. Kay dili ka na maayo. Ha? Mao ba? Pero Juyax, kabalo ko nga di jud ka makadili sa kuha. Kita ko kay kug-offer sa imo ha. 10 million. Basta mabawi lang gyud akong asawa, Juyax. Brad, dili ko. Dili ka bayaran akong didinad, anak. Ha? Mao ba? 20 million. Pasensya na, Brad. Kaya wala na juguan ng trabaho, ah. Pangita naglain, Brad. Grabe po ka, oy. Wala man kay kaluoy sa akong asawa. Last na gyud na akong offer sa imo ha. 30 million. Pasensya na kay Brad. Pero naadyo ko isang salita. Mao ba? Sige. Mangita na lang kog lain, Brad. Taysa. Pila to? 30 million? Dili makaka, Brad. Mangita na kog lain, Brad. Taysa, Brad. Abi mong nuwagan pa nimo. Sige, Brad. Jiko, 30 million. Oh, abi na kog niundang na ka. Sige, Brad. 20 million. Oh, giubsan man lagi nimo. Dili ka. Mangita na lang kog lain. Sige, 10 million. Nakuha po na ng 10 million, oy. 5 million. Usa man na, Brad. Nagkanaman naman ng gagmay. Murag dili mo siguro ka sa 5 million. 500,000. Sige. 1 million. Sure ball. Ngita na lang kog lain. Sige, Brad. Ngita na lang kog lain. Sige. 100,000. Deal. Okay, deal. Isend ako sa Gcash niya. Basta kay maluwas ang akong asawa. Ako bahala, Brad. Dating gawi. Sos! Ako pa'y hagiton. Matrabaho ko ni sa una. Purot gini mo sa kuwaron. Pangaabli mo, oy! Dagan mo mga tsuy! My love, ikaw na ba na? Easy money. Tay! Wa man di ko yung asawa. Tawagan ko na kong galit niya. Hello, Juyax! Hello. Nasend na nimo? Bunit na ako yung mga asawa. Easy money. Tay kay Juyax! Nakalimot ko! Wa man di ko yung asawa! Ha? Unyag kita man eh! Ambot ko kay Lana! Ha? Yatay mo ko! Sir, asa ka, sir? Ha? Asa?